Panaana pa man gud. Balance, oh. Nice og tricks da. Nice kag tricks. Pura palpak nga tricks ba. Ito siya mo isad-an siya do. Ah, siya. Sad-an. Ayan kana siya. Ah, nagmap. Ipakita to yung naong, tanawa imong naong. Ay, naman kita. Ayaw nun mo. Pasiligi sana siya, pasiligi. Hey, pasiligi. Pasiligi, pad kay mapi din. Aray. Go. Picturing daw. Mga ano ba? Ha? Ilan daw? Ikaw, park, park. Mga kalang ko kasi. Now, di pag map. Wala ka po kang mapi. Ibaw nang way map sa ila. Ba, magkang baras ng simento. Sa ila mo ning way map sila ha. Saan mo na pag map? Ay, ha. Wave, wave pa. Sad-an na ito, oh. Wala lang ko. Wala wa ka sa. Na. Balance balance pa. Ay, di ka kaman to. Di kay, nagkuam to siya, nagbalance-balance na siya ba ni, yung tindog ng kuan, kanang botilya na tumba man. Naman si Magic Man, Kulay kuan, ng kulay ng mga mga. Yan magyaan ang botilya ba, gyana, tungtong ba? Sa isig ka botilya tumoy ba na. Oh. Na, picture man niya. Nya kaya manggi, tandog ng simento, natumba. Radiation ba? Sa radiation manggod sa kuan gud sa cellphone o sa kuan ba? Nag-abot ba radiation? Hello, ay puntahan sa number 10. Nay, tingnan nay. Magpa-picture na din. Wala ka ngayon ang janitor. Eh, ang gibuhat ay. Ni kurog man kuan gud, duhod man ka dito. Buang. Di, pag-abli nimo sa, pag, anan mo sila kaniya, kuan. Kuan mo sira. Oo. Hangin man. Ah, pwede ko alam, bagon pa ka? Unsa? Unsa, unsa? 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 Si, Pauli mo tingnan. Limpyo te. Malimpyo na gid diri awa, wa nay hugaw. Tanawa, Lex, wa nay hugaw, Lex. No? Natawa lang ako. Dai man. Sige lang ka katawa, sige ka kuha. Kibaw mo siya? Pili sildo ni mo da. Dong. Dong, pili sildo ni mo diri. Paningot ko. Pili sildo ni mo. Ha? Kinsinas. Pilang buwan ni mo sa buwan? Pila sildo nimo, kinsinas. Aw, pilang buwan ni mo? Kaya nakalisan. Kada. Nagpangurog. Nagpangurog man ka? Kada buwan nimo sildo dong. De, tagsagata sa adlaw. Lisan ko lang naglitro. Agaw. Oh, di ano. Si mabuak gud na. Sige, apil na tugmasa imong chinilas bay. Bay. Imong chinilas bay, giapil og basa bay. Bay. Imong chinilas giapil niya so dito giapil og basa. Ay, giapil na pos basuran ako sinilas. Wa diri bay. Wa. Giapil og silhig. Ikaw diyan. Igiapil mo suod sa basurahan oh. Nakawa, oy. Nao. Bawas ka sa ako. May baga ko ni buak di ba? Tara oh. Ako may mabasa. Kato may bawsi. Naglingkod ruwi ako dire. Ito may nagdasano. Akala ko nila kapos na to. Aw dak, ilis yung bago ato sila sa busot ba ato. Tubod-tubod na ba ato? Overtime eh. Dahil sildo tag-isang oras ba. Okay na eh. Ay, lama, wala ba mapi? Pagduta na ba pang Facebook? Oh. Ang tinuod yung nga kasa kani Asa din na? Asa din na? Kasi doon ka na. Highway. Bro, siya ko mo agi diya ganiya. Oh. Mara pa sa daw Ormoc no. Oh. Daghan mag pwede po diri ka agi. Pwede po diha, pwede po dito. Basta padung lang ka Ormoc. Og diri dito gani pa daw dito. Di na pwede. Padung na nas baybayon. Din ba? Dito. May bayon. Matay ka nga, mga na to. Sige pa po, ni taga kay wa daspan. Wa ko daspan. Oh. Ano yan ka mo? Agoy nagsam. Kinsi nakaamo. Bitaw, may picture. Ako sila si butang diri. Go. No, oy kani Ah, kani sige. bay amoy nagkani bay amoy nagkuan.